gusto gyud nako i-share mga kaigsuonan no, not in fairness sa mga kaigsuonan nato, mga minahal nato nga mga membro nga naminyo og dili parehas nato pagtuo. Nako'y membro kaniadto nga usa ka Adventista, babae ni siya, naminyo og dili Adventista. Apan ang iyahang gibuhat katong ingon ni Pastor Hes kaganiha nga long sacrifice ang iyahang gibuhat. Nagpabilin siya nga matinumanon sa iyahang pag-alagad ug nahimo siyang mainampuon. Ang iyahang gihimo mga kaigsuonan mao ni. Every time nga manguli ang iyahang bana sa ilahang puloy-anan gikan sa iyahang trabaho, almost every night sumala pa niya hubog ang bana. Pero wala gyud siya nangaway sa iyahang bana. Inay nga iyahang awayon ang iyahang gibuhat, giandaman niyang pagkaon, giandaman niyang tuwalya, giandaman og tubig nga iyahang ikaligo. Og inig kagabi ana dayon niyang katulog nga naghigda ng iyahang bana, muluhod gyud siya tapad sa iyahang bana ug magampo. Ingon pa niya nako, abi nimo pastor gituyo. Tuyo gyud nako nga muampo ko og kusog nga madunggan sa akong bana. Ang akong pag-ampo para sa iyaha. Wow. Unya ang epekto ang tubag sa Ginoo nahitabo sa diha nga mi-graduate ang among duha ka anak og high school. Ay pa nagdesisyon na akong bana nga mosunod sa akong pagtuo. So makita nato mga kaigsunan, that's a long commitment. Pakigsaad ngadto sa Dios kung naa namang gyud ta dinha, dili nato na angay hukman mga kaigsunan ang mga kaigsuonan nato nga naligas og sayop nga desisyon. Apan na atong tabangan sila sa pag-ampo nga kini sila makalahutay og ang ilahang mga kapikas sa kinabuhi maapil usab sa mga katawhan sa Ginoo. Na imagine ni mo na mga kaigsunan ay ni graduate og high school kung imong ihapon na sa una 16 years or 17 years kay duha man ka anak nga nang graduate og high school. Kana mga igsoon nga 16 years nimong pagsakripisyo mo na average lang na nga number of years mga kaigsuonan sa mga pag-antos. Ang uban na mamubububo gamay, ang uban na moabot piti 40 ka tuig, ay pa mag golden anniversary, ay pa magpabautismo. Pero this does not mean mga kaigsuonan nga gidiscredit nato ang relihiyon sa uban. Now, para sa ato mga batan-on nga wala pa, ang pangutana dinhi gibawalan ba ta sa atong iglesia o wala? The answer is no. Wala ta bawali, wala po ta gituklod nga hala pag minyo gid mo dito og dili masig ka ingon sa atong tinuhuan mga kaigsuonan. Pero naalang gid mi hangyo. Kung pananglit ingon ana man lang gyud ang mahitabo nga di nato mapugnan mga kaigsuonan, although palangga nato na sila. Dili lang gid pud unta nato tagaag kalisod ang atong mga pastor nga hangyoon nga ipakasal lang gyud na nato sa simbahan. Kay kahibalo man kita mga kaigsuonan nga there is a standing church policy about that. So di na lang gyud nato na tagaag problema ang atong mga magbubuhat ug di na lang gyud pud nato na ingon nga kalain mga kaigsuonan kung pananglit walay mga magbubuhat nga mo-offer og kasal sa ilaha. Anyway, God's blessings will always be there depende kung giunsa nila pagdumala ang ilang pagka-incompatible mga kaigsuonan. Mao na giingon ni Tolstoy, it's not how compatible you are, but on how you work on these incompatibilities that really matters mga kaigsuonan diya sa kalampusan sa kaminyoon. Now, spiritual issues is very important. Ato ning gitagaan gyud kabugaton mga kaigsuonan. Ug mao ni ang lesson alang sa atong mga pamilya o alang sa atong mga batan-on karong panahon na mga igsoon.